Niadtong Sabado sa gabi, nagkahiusa ang mga lokal nga kagamhanan ug pribadong sektor sa Sugbo aron mahatagan og kahigayunan ang kalibutan nga makaginhawa sulod sa 60 minutos kun usa ka oras. Unsa kay kaayuhan nga dala niini? Atong sayran ang nagkariyang kalihukan pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Sa pag-obserbar sa Earth Hour, dungan nga gipawong ang mga suga dagitab gikan alas 8:30 hangtod sa alas 9:30 sa gabi. Apil ang GMA Regional TV stations lukop nasod nga nisalmot sa kalihukan. Ang Earth Hour usa ka gimbuhaton sa tibuok kalibutan nga giorganisar sa World Wildlife Fund. Ipahigayon kini matag katapusang Sabado sa Marso sa kada tuig aron pagdasig sa mga individual, komunidad ug mga negosyo nga pagngun ang mga non-essential electric lights sulod sa usa ka oras. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, dunay programa nga gipahigayon nga gitambungan sa mga lokal nga opisyales, kapulisan ug mga upunganon. Sa dakbayan sa Danao, ang programa atol sa Earth Hour gitambungan usab sa Danao City Government, mga miyembro sa City Disaster Team ug sa bag-o natudlo nga mga climate emergency responders. Dungan nga gipawong ang mga suga sa parks, baywalk areas ug mga non-essential government lights. Unya, mipasundayag ang kabatanunan og flash mob dance gamit ang mga neon glow stick. Susama usab niini ang gibuhat sa mga Zumba enthusiasts sa Mandawi City, din misayaw sila gamit ang mga neon glow stick. Samtang sa lalawigan sa Bohol, gipaagi sa usa ka night ride ang kasaulugan sa Earth Hour. Gipawong ang mga suga sa Plaza Rizal og dinhi nanukad ang mga bike enthusiasts sa ilang pagsubay sa coastal areas paingon sa Tagbilaran City. Ilang gipakita nga mamahimong mamenosan ang carbon emission pinaagi sa pagbisikleta. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.